Gaw sim, unsay mo lingaw ron? Um, Wala lagi gaw kay nihunong makusap eskwela gaw. Unsa man mo trabaho ka kay ako kang pasudlog trabaho Uy, asa man? sa tagom. Unsa man sa nang trabaho agaw? Sa galingan ra hinuon gaw, kargador. Unya unsa man mo trabaho ka? Oo gaw, o trabaho ko. Manangad ko nilang papa ug mama. Asa ka manarbaho? Sa tagom? Oo ma, Unsa man dong? Ato ni patrabahoon si Sim. Ay, maglisod naman tagpugong ining anak ni mo kay wa may mag-eskwela. Sige, patrabuhan na. salamat ma. Pa, okay ram nining trabaho aday. Kaya ram di kay nako. Nya, libre pa gid sa kaon. Nya kung Domingo, way trabaho, makasurusuroy pa ko. Uy, gaw. Sim, ikaw man gud ay ni. Nasuri malagi ka din sa kong trabahoan. Wa mo ko'y trabaho ron gaw, kay Domingo man. Nya, laay sa kay sige pundo gud dito. Bitaw sad no? Day! Mulakaw sa ko ha. Kay gisugo ko ni ma'am. Na siya ipapalit. Oh, sige day. Ay kadit sa di ay uy. Ila-ila di man sa kong ikaagaw. Gaw Sim, akong kauban sa trabaho si Yeng. Day, si Sim. Hi, Ing. Hello? Kung pa sa to si Ing da. Sa no Domingo, ako to siyang balikon. Uy, hala. Ikaw maguday ni Sim. Na, wara ba din hingin mong igagaw kay nato'y gilakaw? Okay ra Ing, oy. Ikaw masadak mong tuyo ba? Ha? Wa kay lakaw ron. Wa. Nga naman unta? Pwede manuroy ta? Asam sa taman Roy? Sa plaza lang gud. Aw, sige. Kuwat ako kadiyot ha. Salamat kay Ing ha. Sound sa man? Nga nakigpanuroy ka na ako karon. Salig ra masarug ko nimo kay igagaw biya sa akong amiga. Away noon. Butan sa ko. We, hindi nga. Tinuod ko daw, butan ko. Basin buotan ka kung matog. Oo, pero mas butan ko sa picture kay di gid mo lihok. Malingaw sa tanim mo, oy. Yang kuan ba? May uyab na ka, ha? Ha? Wa taon dong. O kung mauday na, may chance day ko nimo. Ha? Bitaw yung sulti lang ko nimo sa tinuod ha. Abi nimo ganahan kay ko nimo. I love you, Ying. Si... Ying, Parehas ta og feeling, Sim. Love sabti ka. kun mo na, kita na. Ha? O, Sim. Ako na kang sugot. Salamat kayo, Ying. Oy, unas ni? Ha? Gagos naman mo? Gaw? Niya man lagi ka, Gaw. Ay, oo. Sorry taon ko, gaw. Unya, nakita ang taban mo nga nag-istorya. Unya, timing kayo pagdool na ko nagako sa men mo. Ha? Sa buti pa sabot ini, gaw. Gaw, uyab na ming Ying. Ha? Mauna, Nay. Oyab namin ni Sim. Ay, ikaw, gaw, ha? Pahilom-hilom lang di ay ka, no? Pero may pagtingin di ay ka sa kong amiga. Hoy, ayaw na ipasakit akong amiga, ha? Kaya kung imo ganyan yung bilangan na, bugnoon tayo ka. Ay, kabala ka, Gaw. Kampingan ako ni mo, amiga. Kay love kayo na ko ni. Magpadapa ko nilang kwarta kada sweldo na ko. Mao ba? Sige lang, basig sa sunod tuig pohon. Kung makatigom-tigom na ko, magbinyo na ta. Gilaay naman ko din eh. Kaya pila na katuig nga nagsigir kong trabaho din sa galingan. Mananghin kong Ying, be. Na muadto kong Cebu. Ha? Mag-unsa makag Cebu? Adto ko mangitag trabaho day kay pulan ko sa trabaho din niyo ay.
Mga ilang tabang sa akong mga amigo dito, day. Sige. Kay malarga na lang sa kog Manila. Gitawagan mo ko sa kong igagaw. Nara ko'y kasulan dito nga trabaho. Nya, ako dako sa og sweldo. Sige, day. Kaya kung makatigom-tigom na gani ko, magpakasal ta. Sige, Sim. Ay, salamat in taon kinakasuday kong trabaho ni Cebu. Uy, si Ying ding nanawag. Hello, day. Hello, Sim. Kumusta man ka diha? Okay kay day, kinakasuday kong trabaho ni Cebu, day. Ikaw, kumusta naman ka diha? Nakatrabaho na sab ko diri dong. May noon. Day, basi mangita kaglain diha, ha? Na, dili ka din noon na mahitabo dong. Kay love kaayo di ka. Salamat kay day. I love you. I love you too. May, Juan. Nana chicks? Sure, day. Chicks ko taon. Gi. Kuy pinailan mo. Pagay mo. Ha? Kinsa man na? Nang na diha nag-abang sa kwarto. Ha? Asa ba na ba? Okay, nang gawas ay. Rose, dali ko kaniyot. Nga naman. Ha, kon. Nailan mo sa akong amigo si Sim. Si Sim, si Rosalie. Hi, Rosalie. Hello. Friend mo ha? Ay, naunsam ko eh. Sukad lang nga nakailan ako si Rosalie, di na minuo ko ganahan nga muchat ni Inday Ying. Ay, nayabag naman ko eh. Hi, Sim. Piros, ikaw mo na. Wala kay duty ron. Day off na ko karon. O parehas dita. Manglagta na. Oo ba? Hoy, Oh, gani na rin ka nagsigig tutok na ko. Naon sa day ka? o aman. Gigwapahan ako nimo. Jesus, atik sa day. Ginoy bitaw. Guwapa kay kay. Ros, kung moingon ko nimo, I love you. Unsay mo itubag? I love you too. Huh? Tinuod nga love ko nimo? Ha? Pag sure, uy. Hingon mo ko ka nga I love you too. Nga sa ato pa love ko nimo, di ba? Unsa man ning imo, uy? Panguyab na ni. Murag ana gyud. Oh. Bitaw Ros, ganahan kay ko nimo eh. Seryoso na niya. I love you, Ros. Love sad ka na ko, Sim. Nga sa ato pa, kita na? Way joke? Ha? Why joke? Kita na. Yes! Salamat, Ros. Salamat, gigayo. Rosalie. Rosalie. Sim. Sim, sa pala ito kibuhat, uy. Pasagti lang ko. Labang ka ko nimo. Pasagti ko sa kubuhaton. Rosalie. Dong, kumusta naman ka? Okay ako, Day. Okay ra. Naunsa di ay ka. Habit na lagi ka dili mo reply sa akong mga chat. Pasensya na giday ha. Kuan, kining busy lang giko sa akong trabaho din ni Day. Mao pa? Mm-hmm. Wa ka na binuang nako dong. Binuang ko taon. Wa, Day, oy. Day, Daying, love kay tika ha, maong di na mahitubong nga magbinuang ko nimo. Salamat kun mao dong. Ano sa man imong gustong isulti nako? Sim. Mabdos ko. Utsa, Nagbunga ang imong gibuhat ako, Sim. Ros. Unsa may gusto nimo nga akong buhaton? Ha? Nga dili ko di mo pasaktan. Ay, kung dili magani ka magpakasal na ako, mag-ipon na lang ta. Rosalie. Unsa na ka pa mabtos? Pasaylo ako, Day. Nakasa ako sa akong relasyon. Nakauyab ko diri og ako siyang napamabdusan. Dong anong imo man gibuhat na ako? Abi man ako bahal ko nimo. Nga dili ka magbinuang diha. Day, pasaylo ako, Day. Natinta lang gid ko. Unya unsaon man na nimo ron? Kinanglan kong makigtipon niya, Day, aron may ilong amahan ang iyang gisabak. Kasakit po na rin gibuhat nimo na ako sim oy. Sakit ka ayo di. Sorry, kaya Unsa? Dili na ko nimo patrabahoan? ayun na lang, Day. Dini na lang kasbay.
Ako lang yung manarbaho, ha? O pati man na lang ng imong gisabak. Sige dong. Malipay ko din si De Rosalie ni kakita niya na ako nga nauli ko sa'yo. O may dakong lami para niya. Uy, ano sa maram? Mura mag-may kaubang lalaki. Anong? Unsa ni? Kalma lang, Brad. Storyahan ta lang ni. Pasabta ko ninyo. Ako'y amahan sa iyang gimabdos, Brad. Unsa? Mauna, Sim. Dili tinuod nga ikaw ang amahan sa akong gimabdos. Kaya nasudlan akong daan pagkahitabo na to. Hayop ka! Imo lang di kong giilad, ha? Nagkalalis manggod mi, Brad. Maong ako magpakita niya. Pero okay na meron. Salbahis ka, Rosalie. Imo lang di kong giilad. Imo kong gigamit. Panglayas mo! Panglayas mo! Di ba't nagsumpaan habang buhay tayo lang. Nagabaan tingali ko sa akong gibuhat ni Ying. Kay giilad man ko sa babae nga akong gipuli niya. Kani mo Ying, kung namati ka man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat ug manghinaot ko nga makakita ka og lalaki nga tinuod nga may gugma nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Sim nga taga Bitaugan, San Isidro Davao Oriental. Bansa sa awit ngayong ipangayo awit nga nagkalahan, sinungaling kapala.